Balik tadi mo. Tato puto siya no? Hindi mo na. Sama. Hindi lang meron. Ano kasama na yung pala ah, lang sigbit. Ring japon, ring. Ring, kita. Ring. Terus na. Tulay. Sige lang. Sige, kanang kuan bayaran ng dilay kanang wala ba yung sa inas ng bayaran? Sige, ay isura diri bad, ari ko na lang. Sige, sige mo. Kanay. Sige. Nang lindot ni tuloy ya. Sige, 5 na. Gamay ra imong pa. Ring bay. Numero lagi bay ng kamera bad. Ay ari na las bukton. Ang sige mo. Ari na lang. Okay. Balik na lang. Okay, tanaw. Okay na boss, mga ni boss. Boss. Na. Oh, okay kayo. Awa. Na. Bye. Ha? Pisot ka? Uy, di ba ako pisot oy? Ano pisot? Pisot. Di ba ako pisot? Dili. Nay. Dili tatuan oy. Ayo mo gunigod mo ni uso ang millennials ba? Usay millennials. Luang ang im. Tanawan ako na kung tataw God. Ah, manggad. Ikaw. Yan, tataw sa mo na nga dala ninyo dire. Bakit telepon naman dire? Kana ibut. Ano no? Ano no? Run. Salamat sa pag-nonton sa part 2. Don't forget to subscribe. Ipak kami na tuway. Like, follow. Yes. Find in Sambuan. Shout out kay si Idurme. Domingo. Dirin Minuta. Dirin Domingo. Hindi. Yun. Saike. Gilbal. Anak Pinke. Shout out sa kong uyam. Yan. Guys, salamat guys. Bye-bye. Bangan nyo. Bandidyo. Kung isa gusto magpa-shout out, comment lang. Salamat lang. Bye guys. Bye bye.